Ginapasiritan pa og tubig sa Philippine Coast Guard ang nagkalayo nga MV Lady Mary Joy 3 bandang alas 11 kagabi Marso 29 sa kadagatan sa Balok-Balok Island, Haji Mutamad Municipality, Basilan, samtang naghimo og briefing ang PDRRMO ug si Mayor Arsina Kahing Nano. So mayroon tayong isa, dalawa, tatlong sasakyan at saka may maliliit tayo. So kung pwede natin i-direct na natin ang search and rescue ngayon, mas maganda. Okay. Ang barko milawig gikan sa Zamboanga City Port ug padulong sa Hulo-Sulo apan nasunog pag-abot sa kadagatan sa isla sa Basilan. Subay sa report ni Mayor Nano, as of 1:35 karong hapon, 18 na ang patay. Ug subay usab sa report sa provincial government sa Basilan, 16 ang missing sa insidente. 195 ka mga pasahero ug 35 ka mga crew members ang na-rescue. Nagpaabot na sa iyang pahasubo sa mga namatyan si Basilan Governor Jim Hataman Salyeman. Sanglit na tunong ang insidente sa pagsaulog sa Ramadan. Gani sa vlog ni Mayor Arsina Kahing Nano sa Haji Mutamad kaganihang kaadlawon. Naghatag kini og update sa nahitabo sa search and rescue operation ug gisulti niini nga adunay survivor nga sundalo ang naglangoy-langoy aron lang makaabot sa baybay. Alisag siyam sindum hatin niya nakabati siya sin nasusunog na kuno in kapal. So labi kuno sila katluan in limakso pa dagat. Den taas kapal. So yung mga kaiwanan iwan nila di niya pakingatan namon bang nakapakain na ka tawakan uno. Gipangdapatan dayon og first aid ang mga nasamdan ug nangapaso nga mga sakay sa barko. Nagkaproblema sab ang lokal nga gobyerno kay adunay mga pasahero nga wala maapil ang pangalan sa manifesto sa pagsakay niini sa barko. Pag-abot sa Zamboanga City, gipanghatagan sab dayon og pagkaon ni Mayor Jan Dalipe ang mga survivor sa sunog. Ang uban kanila gipangdala sa ospital sa syudad ug ospital sa mga sundalo. Ginatino pa kung unsa gyud ang sinugdanan sa kalayo.